Sir? Oh, mana? Oh, manang balay na Mario. Iman, ako lang kang gano'n, ako lang kang... Oh, sir, ako lang kang... Oh, kadali. Kadali lang yun sila. Kaya picture taking pa sila. Mana si Mario ka na nakaputi. Ah, kana. Oh, mana si Mario nakaputi. Kasi ulat lang yun ta sir. Picture taking. Ah, siya, sir? Mana si Mario ka na Ah, nakaputi. kaya nakaputi? Oh, mana siya. Ano ba itong... walang bayad? Mario! Oh, maningil ko itong balance mo Mario. Asa to tong food pack nga akong order? Oh, Dili ko mo bayad ato. ano man? Dili man to worth it. Ay, di work it nga. Kadak ko, ano yung gitso, no? Tanawa. Ito, sir. Ito, sir. Ano, sir, oh? Tanawa, sir, oh? Dako kayo ng litson, sir. Dako. Awa, sir. Papayos ka bitso. Duhang na tubok. Ganyan. Masay na judo. Sardinas na lagay na nabilin, sir, oh? Isang... Baktin pa man ang imong litson. Ay, bakten nga. Kalima na ni nanganak. Ay, bakten. Oh, Maturo kay gahi. Ang saging. nga pa dyan saging, oh. Amo na katong kauban nga akong order katong mangga nga gigwa ba dili? Oh, mo ni. Iwasan naman karon, wala man dire. Nahurot na, oh. Dili worth it. Ay, dili ko TV. Ay, pag ginana, sir. Ay, hindi nakapakan, sir. Say gapak-apakan wala man di apak-apakan ng imong kiin. So, eh. Sir, mami ko, sir. Ma'am, sir, ano na, mabayad ka na, sir. Kaya mo nang kuhan. Hindi mo naman na kaon ng mga kuhan ka, sir. Sabi na amo resibo. Wa Ako man yung resibo. resibo. Naku yung resibo, sir. Ano siya kung may business permit, sir? May Business permit. Kada iko resibo. Hindi, worth it yung mga package, sir. Gamay ra kayo. Ay, gamay. Nahukom mo ka, sir. Ano, sir? Uy, kalma lang. Kay kabalo ka, pareho ta negosyante ta. Oh, kabalo man ni Tariya. Kanay mo pa package niya mo yan, worth, dili na worth it. Ay, dili worth it. Ikaw daw ko na, sir. Kung negosyante ka, gusto ba ka malugi? Oh, mo gyud. Ah, gusto nyo ka mo ginansya dako. Ah, ngayon sige nakadako yung gusto mo Dili, i-business. Sir, sir, oh. Yung mong pan, sir, oh. Naway mong tiyan, sir. Ni dako na lang na. Lami gutong litson.